adlaw sa tanan kinatibukan sa nasod sa Pilipinas. Sa tanan nato nga naminaw. Yes, sa tanang naminaw. Kutob sumabot nini nga to ang pag broadcast. Yes, of course. GMM sa maglangas itong tulamanahon. Hugot Luag. Emmie, gusto ko nga mahimong bra. Ay, nga naman pa ni ba nga gusto kang mahimong bra? Aron ka na adlaw kung maghalok sa imuha nga bobs. Mayroon ni ba misalaag lagi kagabi Wala man pa nga kayong magkangamisala ako. Nagkita man ta sa akong damgo gabi Salag na ko. Emmie, sana motorsiklo na lang unta ka. Uy, anong ganahan kang mahimo kung motorsiklo ba Aron ka na adlaw tikang kabayan o sakyan. Hinaot pa rin tao mayroon ni ba nga kuto na lang unta ka? Aron ka pangutana magkay Emmie nga kutob ako. Ay, dili mo ka mawala sa kong ulo. Kalami. Emmie, sana beauty powder na lang ka. Nganong ganahan kang mahimong beauty powder ba Aron ka na adlaw kung nga ibutang sa imong nga mahamis mapula-pula nga ape. Ay, kagilo. Oh, mo katutong tulumanon. Hugot Luag. Okay, pagdapit Emmie. Ayaw kalimut sa pag-subscribe sa mga YouTube channel that is Star Radio Tayasan PH and sa ako ang TikTok account that is MLoves11 o sa akong official Facebook page Yhummy Emmie Official. O sa ko ang FB page ang Byron ni Bay Vlog. Nakasalamat sa inyong pagtanaw ng adlaw pag-usab ka na tanan uban sa tutulamanon. Hugot Luag!